no, ang solemnity. God is good. Amen. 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 Hallelujah. Yes, Lord. Tumanon ta ka, Lord. Ang imong kabubuton may matuman sa akong kinabuhi. Sundon ta ka, Ginoo. Ay, nabati ko na even before. Hallelujah. Okay. Praise be the name of the Lord. Those are our leaders. And then, doon na tayo page, doon na tayo group nga dito maka-follow up. Update mga igsuon. Hallelujah. And then, ngadto sa ato ang mga leaders na atay grupo and we will make a plan, no? Himuon na ito ang mga plano. Nagsugudan ang uban this week, Pastor Sammy, maintain na niya, Pastor Sammy yun. Ika sa pagsugod, gisugdan niya sa mga kababayan, niya ako siya gilangkatan sa mga babae, gitagaan ako siya mga lalaki. Salamat, Pastor, sa imuhang dugay na panahon. Nung nagbulag ka, wala na mo kabalo sa abot niya, then nianasad ka. And I know, nung ang Diyos may nagplastar ni ini nga buluhaton, dili po ito pasabot nga sa ato ang buluhaton, wala tayong problema masugatan. That is normal. And we need to be used of the normal. Okay? Sama sa normal sa COVID, nga kinahanglan nga, bisag unsa na lang itong magawas kita. And kinahanglan nga, kabalita nga, mupuyo ni bag-o nga normal exo. Now, akong balikon that Casey is not change. Wala na usap ang Casey. But I know Casey will grow. Amen? And we want to grow. Not only in numbers, but before we will grow in numbers, we need to grow spiritually first. Hallelujah. So, kung doon na may mga sitwasyon igsuon nga atong agian, part na siya sa atong growth. My family, ang akong pamilya, nag-agimi o dili basta-basta igsuon nga pagsulay. Nag-agimi o pagpuyog. Nag-agimi o dili pagsinabdanay. Nag-agimi nga miabot ang panahon nga niingon ko sa Ginoo, I do not know, Lord, what to do. Wala nang kabalo sa mong buhaton. But you know what is in the end of that prayer? But still, I trust in you. Whatever words, the prophetic words that I've heard 20 years ago. 20 katuig na akong nabati ang mga prophetic word about my family. Nga din miabot ang panahon nga makaingon kong matuman pa baka ito ang propesya. Mao bagin ka ito ang mahitabo na mga panahon magduha-duha tayo igsuon. But you know, dili bakakon ang atong Diyos. Whatever He promised, He will do it. Makabaton lang tag-espiritu sa pagpailog, paglahutay, makabaton tag-espiritu sa pagpaabot, and labaw sa tanan igsuon, pagsalig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah! Praise be the name of the Lord. Na ay isa ka importante kaayo nga butang, meaning nga kabuntagon atong paghahisgutan. Usa ka butang igsuon nga diin ibililhon kaayo gikinahanglan nga maoy mahitabo sa atong kinabuhi samtang niata nagkinabuhi nining kalibutana. Believer and unbeliever. Dunay isa ka butang nga importante kaayo igsuon nga diin mabatunan sa isa ka tawo nga mapahimutan siyang kinabuhi aron nga muuswag yun ta sa atong kinabuhi sa pagpangalagad man o sa bisan unsa ang atong pagabuhaton. And in these things, igsoon, kini nga butang, usa ni sa mga butang nga struggle in every areas kinabuhi sa katao. Adi hinungdan nga dili niya ma-achieve ang gusto niya mahitabo siya kinabuhi. Kinsa sa inyo ang walay ambisyon sa kinabuhi? Wala. Matag usa nato do na tay pangandoy. Matag usa nato na tay gusto nga mapahimutangan sa itong kaugalingon. Panlabaw sa
tanan igsoon kita nga mga Kristohanon gusto nato nga ato pagpangalagad sa Ginoo mahimong nindot sa atubangan sa Dios. Amen. Praise be the name of the Lord. So nini nga kabuntagon maghisgot kita nini nga hisgotanan ning igsoon. Kining hisgotanan na gayon sit under authority. Ang ayan na itong hisgutan karon tungod kay karon lang ta nag-install. Sumala na sa mong giingon for 10 years, this is the 11th year. Wala ta nahitabo ano na installation nga nahitabo. I-announce lang nato diri si Kuan ang magdumala si Kuan. But sa dihang aningon ang Ginoo, this is it. This is the time. Nag-expect ba ko nga kanang mga tao karon nga naa sa leadership mo na ma-install? Wala ka ng mga tawanan na igsoon, some of them, kung imong tanaw dili na kasaligan before. And dadaghan kayong mga nangitabo sa ilang kinabuhi that kung imo siya i-assist, lisod. As I've said, hallelujah, even me as your pastor, na nagbarog sa inyong atubangan igsoon, nag-agi ko og daghan kaayo nga test sa life. And I know that testing in our lives, I believe that testing in our lives are allowed, hallelujah, for us to grow. Nga mahimong tang mature ug lig-on sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Set under authority. Mauning butanga igsuon. Hallelujah. Kining otoridad nga kung ang usa ka tawo gawas gani ilalom sa usa ka otoridad bisan pag unsay iyang gustong buhaton dili gyud kini mahitabo nga molampos. Dito sa langit nagsugod ang unang rebellion, dili pagpasakop og otoridad. Ug ang naghimo nini igsoon usa sa mga sinaligang anghel sa Dios. Dunay 3 angels in heaven. 3 angels in heaven nga gisaligan sa Dios. Ang isa si Miguel nga mao ang kining gitawag siya og warrior. Si Gabriel which is the messenger and si Lucifer nga mao ang worship leader. Ayan ang kining worship leader. Ayan ang kining worshiper. When you are in the worship team, you are a leader. Leading worship. So, si Lucifer igsuon nabot ang panahon kung imong basahan, but this is not the text nga atong hisgutan karon. Isa sa Isaiah 14, kung imong basahon ang pagsupil ni Lucifer tungod aning word ako. Ningon si Lucifer, ako musaka sa pinat gusto ko mulingkod sa gilingkuran sa Dios. Atong term, ako magtukod og akong panggobyerno. Ug matod pa sa usa ka magwawala igsuon, ngaon ang unang split sa church na hitabo sa langit. Kaya nga siya maghimo kog akong grupo dito sa kinatumyan sa amihanan. Kung atong tanawon ang kinabuhi ni Lucifer, the beauty igsoon niya na angkon ng dawat gikan sa Dios. Ang autoridad kung gahom, ang pagpiyal kaniya sa buluhaton igsoon, hallelujah, na wala kaniya gitampog siya sa yuta uban sa mga anghel nga miamin kaniya because of the word ako. Tungod aning ako. Now, being under authority, one of the greatest enemy of authority is selfishness. Me. And I know that every one of us, hallelujah, experience the feeling igsoon nga ang attention kinahanglan nga ako lang, o kinahanglan ang akong pagbuot mo ay matuman. Hello? Now this morning, igsoon, dadun ko kamo sa Romans chapter 13. When God gave me this message, in Lord,
But God really gave this message for us to learn. In Romans 13, chapter 1 and 2, the Word of God says, everyone must submit himself to the governing authorities. For there is no authority except that which God has established. The authorities that exist has been established by God. Consequently, he who rebels against the authority is rebelling against what God has instituted, and those who do so will bring judgment on themselves. Mag-aampo ta, Father, ang gitugyan kanimo ang imong pulong, O God. Uban sa imong alagad, Ginoo, gamitan, O Dios. O himo ang Lord God, ang among mga kinabuhi, Ginoo. Mapaymutan sa imong kabubuton. Ang imong pulong gamhanan, ang imong pulong Ginoong Dios, magkapumat sa imong kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen. This is the problem. Every family, organization, even our country, and to the church, sa diha nga ang governance sigsuan, which composed of the government and people, dili na magkadimao tungod sa gitawag og authority. And ang authority igsuon ng pinakagamhanan, the final authority of men is the Word of God. Amen? The final authority of men is the Word of God. Bisan pa ang Constitution sa atong nasod, dili na mao ang final authority of the nation called Philippines. Kung ang atong nasod, dili na gani mo acknowledge sa Word of God, this nation will fail. Hello? You see? Sa diha nga nagpasaka sila balaod ng mga bata, dili na kinahanglan nga bunalan, unsa day tabo. And what is the Word of God say? The Word of God said, nga bata bunalan gyud. Hello? Ayaw suntukan, ayaw kulatahan, pagkuha og punal, ayaw putong dos por dos. Tuoy sa bayabas, unya kagising pagit paranipis kaayo. Usa ka bitik sakit siya, pero makapatagan kaisa lang. Dili putong katong mga giniganan nga og mamuspos na ganis anak, murag nagpatay og kubra. Tungod kay isa ni sa mga butang igsoon nga makatunan, sa family magsugod ang problema kung maguba na ang gitawag og setting of authority. Kung ang pulong sa Dios atong pasultion nga ang mga ginikanan ang amahan mo ay hari, di ba na hari actually, siya ang pangulo sa pamilya. O kung atong basahon ang pulong sa Dios, ang importante igsoon nga ang mga amahan, unang kamong mga anak kanunay Kristohanong amahan, bulahan kayo. Kaya nga naman, musubay na sa autoridad sa Dios. O kung magsubay ka na ilalong sa autoridad sa Dios, secure ang mga anak kay ginatudluan sila sa autoridad na iyang nakatunan. And this is God's way igsoon. God's way of blessing. God's way of blessing is when the covering, the authority of God covers a person, aron nga makapahimutang siya o butang ilalong sa gitagaan niya sa mga coverings. Kung ang amahan na dunay covering sa autoridad, sa pulong sa Dios, hallelujah, then, secure ang iyang pamilya. Mga sa pamilya, magsugod ang kagubot kung ang mga anak mo gawas, gikan ni anak mo autoridad. Maatod pa sa usa ka speaker, din ako gipaminaw about teaching about under authority. Ang pagdala og otoridad sama ra sa pagdalag payong. Asa man mo makakita igsuon nga magdala ang tao og payong kay uwan, pero ang payong nas kilid niya nagpasinguhan siya. Unsa may nga na to na? Ang payong ganas kilid gibutang. Ang payong asa ibutang ipandong ang dili ka maulanan. Ang dili ka mabasa. Kung mugawas ka ni ana,
of God. O ang kanang payong igsuan, hagiton ta mo mga ginikanan, ayaw gyud na ninyo ibutang. Ayaw gyud na ninyo buhiin. Nimo gawas mo sa autoridad sa Dios. Kaysa diha ang gawas na ganita sa autoridad sa Dios, ang panalangin sa Ginoo naa niya giuban ilalom sa autoridad kaiyan kay mahimutang sa imong kinabuhi. Authority. Diha ang blessings mag-flow. And once may pa-flow sa Dios ang iyang blessings under that authority with His Word, hallelujah, masinati po sa naa-inalong siyang otoridad ang panalangin. So, the blessings of God will be poured out in the family to the Father, o gikan sa amahan, ngadto sa inahan, ngadto sa mga anak, kinahanglan na dili lang ka mugawas, kay once ka mugawas, gani ka, niya ng otoridad, gadiin gimuntar sa Dios, sa kinabuhi sa pamilya, maunay sinundanan nga ang mga anak maguba ang ilang kinabuhi. Hello? Praise be the name of the Lord. Kita nangalagad sa Ginoo ang maginikanan mo ingon kita sa atong mga anak. Ayaw lagi na pagbuhata. Ug tungod lagi kay samtang magkadagko ng mga anak, muingon naman sila nga ang free will di ay. Dako naman kuma, tuguti lang ko, kabalo na ko sa akong gibuhat. Ikaw nga nagtanaw kaniya, moingon siya nga nakabalo siya sa gibuhat, pero imong nakita butang gyud kaayo. Kay klaro na kaayo nga ang iyang gibuhat wa na magkadimaon. But you know, in God's will, ang Dios dili mutuok nato mga igsoon. But He will give us the freedom to decide for ourselves. Even if you want to go out under the authority of the Word of God, God will give you freedom to do what you want. Una nga, i-allow mo na sa Ginoo nga mugawas. Dili ta makapugong. Sa una, pag tanaw na sa mga anak, murag mubuhat naman ginubutan, na dili nila gusto. Sa permiro, murag kong maghurimentado. Nga kung mahimo, pugngan, giti mo, unsay, dapat, o unsay, mahitabo sa unahan. But you know, I learned things from God. And I learned this from my mentor. Ako yung pastor, ako yung mentor. I am under authority. Ilanon ko otoridad. O pinaagis tabang sa Diyos, nagtuon ko sa pagpasakop. Kaya kung dili ko magpasakop, I know, ang panalangin sa Ginoo dili makaabot nako. Gusto ko mapugan ang sitwasyon, but we're not God. There were situations like so ang i-allow sa Diyos. And it happens in my family. Dunay nahihitabo, igsoon, nga sa ilahang desisyon, nakita nimo dili maayo, pero tugutan nimo sila. Dili ingon nga gitugutan nga giingnan nga okay sige buhatan na. No. Nagpakahilom ko diya sa Ginoo and I pray to the Lord. Ang akong gihimo is prayer, igsoon. Pray and trust God and waiting for the time. Waiting is so crucial. Dili lali magpaabot, but the Holy Spirit is always saying, just wait and see. Unsay akong buhaton until God will be done. Gihuman sa Diyos, sabi niyo sa naitabo, nindot ang resulta sa trabaho sa Diyos. Nindot ang resulta sa pagkabuhaton sa Diyos. Hallelujah. Dili ta pwede magmubugawas. Unang naay kitawag og mentor, but I want you to know, labi na karon kamo na may mga kinsakupan, ani mga leaders ay kamo nga nahisakop igsuon. Bantay ninyo ning word, mentor. Pero ang mentor kasagaran, tormentor. They torment us. Torment man gihimo. Nang ipiton man jud kung ano man jud ang buhaton. Because ang leader igsuon gusto niyang pug-on ka. Hantod ka mo gawas ang pinaka-the best gikan kanimo. I remember guys sa una, pag ingon sa maestra, siyang valedictorian. 1 week before ang closing, valedictorian, gihatagan og taas ka 8 page ka ng valedictory address. Binyon sa
gibuhat sa balay, gipainom ko siya vitamins. First time ka vitamins, huwag na siya mag-vitamins. Tagkahuman, pagbata sa buntag, ako lang pukaon. Kaysa iyo sa buntag, mamanay, grabe kahait ang memory. Prepare na ko pagkaon. Pagbata pa lang, napalas balik, nag-memorize na. Memorize! Buwak na na suroy-suroy. O sige, dire, humagkaon. Pag humagkaon, dire na po. Sige! Mentor. Kaingaman, daw na una kong kinahanglan nga, mubarog siya sa taas, huwag yung makalimtan. Pagkauma, valedictory yan, yung maputol ang yung valedictory address. Yung suod, na-memorize ko yung niya, itungtong siya sa ibabaw. Ang akong dukhan, kakulbak, basig na ay, masipyat, pero na-memorize ko niya tanan. Gi-torment. Hindi ko tigdahil, nakabantay mo. Karoon na gani ko mo dahil ginagmay. Okay? Nabilang ba yung kagwapa ko? Tungod ka, pag makita, gani na akong ginikanan nga, maayo ang imong gibuhat, wala imik. Ay, dili mi gusto nga, mutaas ang imong ego. Hello, mga ginikanan. Ba't sa makita, gani na mo sa ginikanan, puro nilang nako sa'yo pag nakita, puro nilang nako sa'yo pag nakita. That does not mean nga, all along the way, puro sa'yo ang imong gihimo. Doon na kay gihimo, mamaayo. Nindot imong gihimo. Pero ano ang sa'yo, praman yun, ang isgutan, tungod kay, gusto na itong umakas, mas maayo pa na ang imo mabuhat. Amen? Ano pag-o nga? Pasira, wala dyan mo. Imik ba? Tinaganin akong effort. Kanila ang hindumin yung mga Kristohanon. Ang Ginoo may reward sa inyong trabaho, nakita o hindi nakita. Hallelujah. Hindi na kinahanglan na sige ang patagdaig. Aron mo trabaho yun ta. Kaya abin mo ka ng klase sa batasan na sige ang kagdaig. Aron lang ka mo trabaho, uto-uto na. Ay mahina mo anak magsalig. Okay na. Okay na. Mentor igsoon mo correct. What is the word of God's authority about correction? It is in 2 Timothy chapter 3 verse 16. The word of God is useful for rebuking. Badlungon ka, sawayon ka, tudluan ka, maymayan ka. Kining mga butanga igsoon, gisulti na sa pulong sa Ginoo. So ayaw mo katingala, ayaw mo kahiubos, ayaw kasakiti. Kung may mayan mo sa pulong sa Diyos, o mamayan mo sa inyong mga leaders, tungod kay kanak sila, nagpailalong sila otoridad sa pulong sa Ginoo. Hello? Dili gani ang tao magpatudlo. Dili gani ang tao mamaymayan. Dili gani siya pwedeng sultihan sa iyang sayop. It is the sign na mugawa siya og otoridad. Sometimes sigsuon na anak ka ilalong gipahimutan ka sa Dios because God wants to see something from you. Gusto ang Dios na mupanalangin sa atong kinabuhi. Apan sa diha gani nga muandar na gani ni si me og si ako. Kaning pride ba? Nga nang patudlo ako na niya kinsa na siya. And this is the problem of the church even before. Yung patong pastor, sa una sa encounter, ang atong mga speaker, kani ato pa sa encounter, ang mga speaker, kanang mga grado, pero naka-encounter naman. Wala na, dili na mga tag-asi grado. Na ay pastor, igsuon, nga nagatudlo, niya sa Davao, nila ko mention na, name kinabor ba yun? Dili, college instructor siya. Professional, yun na siya. Ano mag-encounter mo ko? Magisigan ni siya hagad sa isa ka-friend niya na pastor. Ano mag-encounter mo yun ko? Encounter lang, ibigman kayo. Encounter ko, ako plus light, o niya iwagan ng kung aninipot. Kanabang taas kayo ang tanaw sa kaigulihan. It happens in the church. Usahay, ang atong tanawon, nigsuon, nga nung madilita magpasako. Yung naib ka kapadwa na dire. Ginumong nga sila. Ang ilang ginumong, murag ba ang bata? Kinsa man na siya, ako pasakupan, kinsa man na siya kamutudlo. Nagsugod igsuon ang espiritu sa karbo, dili
magpasakop. Kinsa man na siya, unsa man na siya. Hallelujah. It's a spirit of pride. And once ngayon ana nagang mahitabo, dunay pitfalls na nagpaabot. Mugawas galit ta ilalong sa otoridad igsoon. If you cannot set yourselves under authority, I'm saying under authority. Masabtan nato. What is under authority? Ilalong ka sa panggobyerno, ilalong ta sa pangkamhanan. Even this city igsoon, doon na tayo mga pamalaod. Kung dili ta kabalo mo pasakop. For example karon, nag-ingon nga magmasta, nag-ingon nga mag-facial ta. Hallelujah. Kung dili gali nato ni buhaton, kinsa may unya ang makwarantin. Ako. Kaya wa ko'y mask. Mag-mask ko niya, basta mapigbuon na ko ninyo. Microphone naman yun. Baka hindi nakuha na ko ng orange. Nakuha ko dito ni Sister Analia. Kaya kanina may ako ang protection. Ayaw na ko niya pamask ka. Di na ko kaginhawan. Di na ko kawalig tarong. Ano bang musunod mong mga lugar na high risk? Ano naman pong apelo ng church? Which is your right. Okay? So, dili na pwede. Bisan pa sa inyong mga agalon. Naapan ni sa pulong sa Ginoo, yes. Assignment ko na lang ninyo in 1 Peter 5. Chapter 5, basahan ninyo. Yung nabasahan po tinataasa. Pero amin ninyo, sa isulti dito mga igsoon, ang inyong mga agalon, alagarin ninyo sama nga nag-aalagad mo sa Ginoo. Naliman ka, ana? Ang ako agalon, pwede ba na ngayong suklan-suklan yung agalon, may pagkawan, mukha mo dapat lang nagsweldo? Ang may tabuig soon, kung dili ka kabalumutahot sa mga agalon, kung dili ka makahimo sa pagsunod sa mga agalon, biya, anong trabaho ka? Tungod kay it will not, dili na siya makaayo alang kanimo. Mga mo gamit ta, unsa gisulti sa pulong sa Dios, alagari sila sama sa pag-alagad nimo sa Dios. First, mga ay sila pastura. Kung dili ka kaya mo submit, hawa diha. But the rule of the Lord, mauni igsoon, set yourself under authority, and you are under the authority of the owner of that kanang establishment, or business, or trabaho igsoon. Ang tag-iya, ihari niya, alagari sila. Buhata ang imong kutob sa imong mahimo, nga malipay sila sa imong trabaho. O kung dili ka naman galing makahimo sa pagsabit diha, mupahawa yung ka diha. Right? That is the way and the will of God. Kaya mag-unsa man na, sige kag trabaho, sige kag bagulbon, sige kag trabaho, sige kag reklamo, dili na siya makaayo, alam ka na to. Kinahanglan nga sa trabaho diin tagibutang sa Ginoo. Hallelujah. Sa dapit diin tagibutang sa Dios, malipayong tangan ng alagad. Amen. Naakay kalinaw. Sige trabaho, sige pagulbon. But what is the way and the will of God? Kamu nga dunay mga amo, pag trabaho kamo bisan pa ug ang inyong amo dili maayo og batasan. Ang batasan sa tao mao ni maayo siya, maayo ko. Yung usaha mo na, yung anin ko, kadi man siya maayo. Then, ang usaha buhaton, hawa diha. Kaya dili na makaayo, alam ka ninyo. Between you, sa imong amo, o sa ikaw ang nagtatrabaho, walang alam ko kung imong amo, may imong papahawa mo. Hello! Abi ninyo, kinsa nakasabot kaayo nining kaning pag-set sa kaugalingon under authority? Kining na-train sa military. Si Sir Sammy, nagkuhan man na siya, dumala man na siya sa AP before. So, kabalo siya sa rules. Si Sir John, police na, nanay training. And they understood, nasabda nila pag-ayo, unsa ang balaod, o pamaagi sa kitawag under authority. And in the Bible also, there is a person nga di nakasabot kaayo, unsa ang ilalong ka sa panggamhanan, pamalaod. Hallelujah. Ingon ang maong sundalo nga ginganlan og
si Nicodemo. Is this it? Praise hallelujah. Okay, wait. Okay. O, dihay usa ka tao. Dihay usa ka centurion. Centurion ay malingkon. Kanang centurion igsoon, pangulo na sa mga sundalo. Hallelujah. Niduol siya kang Ginoong Jesus. Siya ayuha ang akong ulipon. Ug ningon sa Ginoong Jesus, kung imong basahin ang pulong sa Ginoo, sa Matthew chapter 8, sige mo adto ko ako siyang ayuhon. Apan mitubag ang centurion, dili ako takos nga magpasilong ikaw, ingon siya Ginoo, ayaw pag-adto sa akong balay. Kay dili ko makapasaka nimo maulaw ko sa ato pa karon nga panahon. Kay ako usa ka tawo nga doon na po'y mga tawo nga gidumala. Aduna po'y mga kasundaluhan nga ubos ka nako. Mo sa diha mo ingon ko, adto mo dito mo adto sila. Kay kung adto ka sa military pag ingon, pasulong na, sulong na dito. Di na naman ingon tayo pasir, mag-inis ako, dili pwede na. Pag ingon talikod, di ba? Pwede ba na mo apil ka sa senior maguna-train na? Pag ingon nga, talupad, sulong na. Pwede ba mag-ingon ang military ka? Tayo pasir. Dili pwede. Nakita, mga sundalo punta ni Kristo. Mga sundalo walay training. Sa time palandaan, pilti na ta. Kaya ang sundalo igsuon, kumukaon daw na, pila ka minutes ganito, pastor? Ay, Sir John? Sa training, pila ka minutes mukaon? Pila ka seconds? 10 seconds? 1, 2. Up to 10. Di na pwede nga. Di na pwede nga mo ingon nga. Unsa din nahitabo mo kahapon? Kaya natos kung balay nga. Kumutong pa nato ng kanon. Nagpahong-pahong pa ta. May mga training. Morning nga ato ay igsuon nga trabaho. Huwag po'y pag-uswag. Kadita madala og sinundaw mo. Bisaya ay na. Karon mga igsuon. Kinahanglan nga kun gusto ta nga muuswag ta. Gusto ta nga mulambo ta. Gusto ta makasinati panalangin sa Ginoo. Magsinundalo ta. Diba? Pwede ba sa sundalo, mayon nga, naa ka sa training, mayon kag sakit akong ulo, sir. Lingo-lingo si Brad June. Dilan sa kumo apil sa initiation karon, sir, ugma na lang ko. Pwede ba na? Pwede ba ka na ikira? Sige, i-disperse na ang grupo, ang isa ka platoon. Parang dito sundalo kita. Pwede ba maingon ang isa, sir? Nagkalibanga ako, sir. Hindi ka rason may soon. Pag part na ka sa dispersal, igsuon, group, umuad tugyog ka. Hello! Ibot, kita kayo tininingon. Ano mga NPA, mga igsuon? Istorya ginaghan na. Di na musulong og dili na musulong og atubang, mga ambos na sila. Kaya di na nila makayag atubang kay wa gid taon sila training. Karon, gibugusan na ng pikas kay og pula. Pag magmarcha na sila. May bukot, waray bukot. Mura ilaha kay dili man kasabot og wala to wala. So gibugusan ng pikas. Unya ang pagkuman, may bukot, waray bukot kay mahilom kuman. Ang may bugkos, may bunda. Ang may bugkos na putsunod. Ang may bugkos, may bugkos. Waray bugkos. Muna ang panahon ng tinggira. Ambos-ambos lang. Kaya sila magpaplastar na. Pero atubangon dyan na. Manyabaw na ay. When saktong training. We need to be trained. And mag-train na tayo sakto if we will set ourselves under authority. Magpasakop, kabalong magpailalong. Dili pwede mo ingon ang sundalo nga ni
apply pagkasundalo, ay di mo ko ganahan niya, sir, may magkumanda ko, pwede ko mamili siya lang. Hindi pwede nga kung pananglitan, doon na manggaling mga problema, may nga nakagmuli na ko, sir, di na ko mo apel. Yung anak po sa panimalay. This church is a family. Isa rin ni amin. Insang day mo. Puro mo bisita. Magsusi ko ani o kinsa gyud ka pamilya ani o kinsa ka puso. Kapuso mo tanan kay wala may kapamilya. Pamilya ta. Sa pamilya igsoon mo balik tas pamilya dili pwede mo anak gikan karon tay kay di naman ta makasinabot adto na kunoy. Adto na kunoy. Datay pa permiro nya dili na siya angko. No. Magkinaunsa, magkatutuaning kinabuhi igsuon, magaguba-guba man, mabalik unsa pa'y mahitabo, magpabilin ang amahan ng amahan, magpabilin ang ginikanan ng ginikanan, ikaw anak, ragyod ka. Amen. Ang mga anak, kaning mga anak ron, kaning nagpagahigahig ulo sa ginikanan, tistingan natin makaanak na mo, kabalos ni. Ngayon akong mama, sige lang! Panahon bitang kamoy maminyo, makabalos na ko. Tanaw, tabitaw, panahon yung mga anak mo na may magtubag-tubag ninyo. Niani rin mamuntas tulipan na ng God. Hello, mga ginikanan. Ang mga buutan ng mga anak sa una, bulahan. Pero ako di naman kayo kumapil at linyahan yun. Hallelujah. Nasabtan ako ang under authority. Wala ni sa akong kinabuhi before. Mo na karon, magsupak-supak mo, magpagaygahay ng ulo, daga kayo ng tubado. Aagin ako na. O dili na makaayo ninyo. Wala magkalimao ang akong kinabuhi. Gibunalan ko sa Ginoo, gipadlong ko sa Ginoo, gigugma ko sa Dios, gitudluan ko niya unsaon nga mosunod. Hallelujah. Dili sa usa lang kahigayon igsuon, makadagan ko na kasinatig pagkaluka pa. Nakasinatig ko musukol kog leader. Nagtuugma mo maayo na. Dili maayo. Adtong panahon na nisukol ko hambugira kay ko da katubag iko. So may nahitabo, did I succeed? No, I failed. Sa diha kami gawas ko sa autoridad, under authority, so sa diha wala na ko magpasakop. Nagkagurong gisi, nagkaragurong giluway, matapaswaray. Nagkaguba-guba ang akong kinabuhi. Grasya sa Ginoo na tungod sa atong dili pagpasakop, maguba man ang atong kinabuhi, tungod lagi kay gigugma ta sa Dios, gibalik lagi hapon ta niya ilalom sa iyang pagkamhanan. One day, I prayed to the Lord. Sa dahil nasabtan ako unsa ka importante nga mailalom kog otoridad, Ginoo, tudluin ko sa pagsubmit. Kulay-lain gitudlo ang Dios. Ang imong leader nga nag-obey sa pulong sa Ginoo, mao'y tao nga kinahanglan. Imong usab nga submitan sa imong kaugalingon. And miabot ang panahon, gipahimutan ko sa Dios sa dapit diin igsuon nga makahimo ko sa pagsubmit sa akong kaugalingon. The church must be under God's governance. Kinahanglan nga masakop ta og gitawag og paggobyerno. Dili pwede igsuon. We will not grow. Dili mo suwag ni simbahan ni o kanang ang atong kinabuhi may ulang ganahan mo adto og dili na po dili. We need to be discipled from the word discipline. Matod pa sa mga senturyon kay ako usab katao isa ilalom sa kagamhanan ug ako adunay sundalo nga ubos sa akong pagmando o kung mayon ko sa usa moadto ka dito moadto siya o mayon kasi ako sa usa muari ka ug muari siya ug sa akong ulipon buhata kini o buhaton kini niya unsay gingon ni Ginoong Hesus wala ko makakita og pagtuo nga sama niini
gikan sa Israel. Wala ko makakita. What a great faith! Pagkadako nga pagtuo, wala ko makakita og pagtuo nga sama nini kadako igsoon. Unsay buot ipasabot sa mga passage sa Biblia, ang sundalo miingon kung ang imong Dios nga diin nagapadala kanimo dinhi sa iyong tamingon nga ayuhon niya ang akong ulipon. Bisag dili ka moadto sa akong balay, ayuhon niya ang akong ulipon. Tungod kay nganuman nasabtan sa mga senturyon ang flow igsoon, ang kanang gitawag chain of command gikan sa Dios. The chain of command in prayer, chain of command in healing, the chain of command of blessing. Sa diha igsuon nga we are under authority. Sa diha nga ang Dios magpupog panalangin. Wala ka makadawat sa panalangin tungod kay direkta nang gibutang sa imong ulo na dawat ka na nimo tungod sa covering nga naa kanimo. See? If we will not set ourselves under authority, ang naitabo igsoon giayo sa Dios ang mga ulipon sa mga sundalo. Hallelujah. Mabisan wala siya moadto dito. The law of the chain of command. The law of the chain of blessing. Ang mga anak managdawat og panalangin kay gipanalanginan ang ilang ginikanan. Wingo na gani ang anak, wa man kay pulos ginikananan. Ako maning nabatunan kay naning kamot ko may trabaho ko. No. That blessings na imo naangkon nimo na tungod sa pagpangalagad o sa pag-set sa imong ginikanan under the authority of God. Ngayon na anak, gikan karon, buwag na ko ninyo. Sayop siya. Usa na siya kasayop nga lakang. And humani ana igsuon. Tan-awa lang. Kunis-kunison ka, magawas na gani ka sa kural sa Dios. Magawas na gani ka sa kural, sa gitawag, authority sa Dios. Hallelujah. Gikan sa pamilya, o gikan mo sa panggobyerno, o even sa church, igsuon, sugdan kag kunis-kunis sa nawa. Sugdan o guba ang imong kinabuhi. Bisan pag unsay imong pagabuhaton, dili magmalampuson. Gikinahanglan nato nga iset ang atong kinabuhi ilalom sa otoridad sa Dios. Amen. Ang church igsuon mo institution nga gihatag sa Ginoo nato aron maatiman ang atong spirituhanong kinabuhi. Dunay mga church nga namugna tungod kay bungas kaalam sa tawo. Dunay church nga namugna nga dinang kaaway usab nagalihok igsuon. And every church na ang gibni. Apan ang church igsuon, ang pinaka main reason niini mailhan nimo ang Dios. Makahimo kag relationship, ma-build up imong relationship ug mutubo ka hangtod nga labi na ang atong purpose gamiton ka sa Ginoo. Dinhi nining dapita bansayon ka. Kung isultian ka sa pulong sa Ginoo, dili ka motuman badlungon ka. Adunay mga leaders na nga atong gipahimutang igsuon. Dunay mga leaders na gikan ba kaniadto nga gipahimutang sa Dios. Hallelujah, ingon nga atong coverings. And the reason why nitubo ka tungod kay nagpasakop ka sa maong coverings. Sultian ko kamo sa akong kinabuhi igsuon. Nagpastor ko sa taas nga panahon. Apan dunay panahon nga pastor ko nga wala ko'y proper covering. Sabtan ka ay na akong kinabuhi outside under authority or outside authority. Sabtan ka na akong kinabuhi. Kaya nagtubo ko sa rebuilding kinabuhi. Rebuild this pamilya, rebuild this sa school, rebuild this sa government. Perting lipaya sa yawa kay iyan ako. Ginuduwaan niya pag-ay akong kinabuhi. But by the grace of God, I really give God all the praises and glory. Tungkol kay gihigugman niya ko, gihigugman niya akong kinabuhi. Iya kong gikuha pagbalik o giplaster niya ang akong kinabuhi. Ilalong siyang pagkabahanan. Hinungdan igsoon na niya, nagkita-kita tahantod ka. Sometimes, gusto magyutaan na ata sa front line. Kita ang center of attraction. But we knew in the Lord,
ang magpaubos o ipataas sa Ginoo. Ano mo kay ubos kung ikorekta? Ayaw ikasakit kung may mahiyanta. Labi na karon ng mga generation, hindi ka na pwede mo istorya. No. It's always an issue in the family, in the church, in the government, wherever. Labi na karon ng mga panahon, uso kaayo ang rebellion. Ni ata sa last days, magka-worst ang moralidad sa kalibutan. Apan ingnon ko ikaw nga nagpahimutang si mukha galingon, ilalong sa pagpulutan sa Dios, sa otoridad sa iyang pulong, o pagtahod sa mga tao nga gibutang sa Dios, ibabaw ka nimo, diha ka makasinati sa panalangin sa Dios. Ang amin very calm and peaceful. Amen. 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 Hallelujah. Yes, Lord! Tumanong ta ka, Lord! Kaya mo kabubuton, may matuman sa kong kinabuhi. Sundon ta ka, Ginoo! Ay, nabati ko na even before. Magpagamit ka sa Ginoo. Yes, Pastor! Magpagamit ko sa Ginoo. Are you really committed? Yes, Pastor! Okay, magkita ta ka masunod si Mana for discipleship. First meeting pa lang, wala na mo ito. Test the time. We will be tested in every way. Matest kung unsa gyud ka mosabitan, unsa gyud ka magpasakop, and so on. It's a test to my life. I once tested, not only once di ay, sa makadaghan. Ngano nga wala kay affiliation for how many years? Because of kanang attitude of rebellion. Kanang ngayon nabitaw nga, daghan simbahan diha. So, pwede man ko, na island hopping, pwede po mag-church hopping. Church hopping. Ha? Hallelujah! Amen! Kuratan lagi mo. Katugon mo tuloy. Kabanda na. May advantage na sa tugangan. Huwag ka mo mauna. We need to be under authority. Muna gingon sa pulong sa Ginoo. So ang gikinahanglan na ito igsuan that kung gusto ka makasinati sa panalangin sa Ginoo. Kaya po na ako na igsuan. And maybe this will work for you also. Lord, teach me to obey. Tutluin ko sa pag-obey. Kay usahay igsuan ang atong obedience. Kana lang bitaw, dili gyud siya kinasing-kasing. Praise God. Mutuman ka kay naakay. Mutuman lang, dili ka di ay. Mutuman lang sila. Sila paita po ng kamunta eh. Mutuman lang kay naay gi-after. Or bumutuman lang kay this is for your own advantage. Apan din mga igsoon, tumano na to atong mga leader tungod kay gusto na itong i-glorify ang atong Diyos. Kasamaan lang ko, pastora. Tuman lang. Opos lang, good. Anong kasabaan kag mama, yung tubag-tubag? Sakit kayo na sa ginikanan. Sakit kayo na sa part, sa mga ginikanan. Hallelujah. Apanabi ninyo mga igsoon, sultian na mo karon. Ang mga ginikanan, dili gyud na mo talikod og anak. Daghan pag story nga dunay anak may patay og ginikanan. Hallelujah. Kanunay nang nagahandom, dili man galing na perfect nga ginikanan. Akong ginikanan wa man. May pagkayabag, kumukanta. I mean, dili maayo ang pagkumalang. Siyempre, kay kamo mga anak, ang inyong ginikanan wala sa Ginoo. They are not under the authority of God. So, may guidelines nila nga buha gamiton. Guidelines sa kalibutan. Ang sa lang ilang makita, mo yung sundugon. So, kamong ginikanan, ang inyong mga anak wala nang alagad sa Diyos, pray
gawas gikan sa imong pamilya kay ilalom ka sa ilahang otoridad, you must respect them. Respeto imong ginikanan. Hallelujah. Okay? Mao na ang gisulti sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo sa Titus chapter 3 verse 1 says, "Put them in mind to be subject to principalities and powers, to obey magistrates, to be ready to every good work, to speak evil of no man, to be no brawlers, but gentle, showing all meekness unto all men." Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Ako nagtubag-tubag sa kong ginikanan. But I realized when I read the Word of God, it's wrong. It was wrong. Sayop na ito. Yung mga anak ko sa lulo lang tubag-tubag ilang ginikanan. It's wrong. Hallelujah. Mali man siya. Keep quiet. Pray. If you're a Christian, pray. Kaya nga naman, dili niya makaayo alang kanato. We have to obey. Ako, sa bag-o pa ko sa KC, so ang ganun rin ko sa KC nanuto. Sige, reklamo sa kong leader. Ni Ander, akong batasan, so wala pa ko sa KC. I was a pastor then, pastor na ko, pero reklamador. Isa man yung mga leader, wala man ipakialam nato. Pasakda naman lang tadiri. Grabe na ganyan itong pamuhat, grabe paningkamot, huwag sila pakialam. Isa mga relate. Huwag kita, pastor. Huwag kita, pastor. Hilang sa Ginoo. Ni-appeal ko ang conference, ni-anto ko dito, kauliwan ako. May pulos. Kaya nga naman na, suplada lagi. Kahit ulo, hambugira, pride, grabe. Huwag mo naman lang galing ni muhawa ko, huwag mo naman lang galing ni. But God told me, gitudluan ko sa Ginoo, gisultian ko sa pulong sa Dios until I learned. Dili ta sa tao magsalig, sa Ginoo ta magsalig. Amen. Ang imong leader na apunay kapakyasan. Apan dili katungod nimo nga imo na siyang dauton, imo na siyang suklan, imo na siyang panamas-tamasan og istorya, imo na siyang gubaon ang relasyon nga naatali kaninyo. This is the time that you will be a help. Tabangin mong leader. Tungod ka na diha igsuon ang panalangin, gikoviran na sa Dios. Those people nga atong gipabarog dire, wala ni sila magbarog tungod kay tao lang din ang nagbutang nila. Kung naa sila sa posisyon karon, kay ang Dios mo'y nagbutang kanila diha ni anang dapita. Dios ang nagbutang. So kinahanglan nga ang atong kinabuhi karon, magkinabuhi kitang Dios doon. Mutan-aw ta sa plano sa Dios, sa gusto sa Dios nga mahitabo. Dili ta kooperatiba dinhi. Nga di na kagustong magpamiyembro mo, kung gusto ni mong bawion ang imong capital share, pwede. Dininining dapita ang atong pagpakalagad, bunga sa imong paghigugmas, Ginoo. Bunga sa imong pagsalig sa Dios. O kung doon naman kay panalangin nga madawat, bunga na sa imong pagpasako sa otoridad nga gibutang sa Ginoo ibabaw kanimo. Hello. Praise God. So kung yung gihagin itong mga sakop sa mga kagpo, wala pa mo'y grupo, pasakop mo grupo. Ayaw mo anang, sila lang dito. Sakop mo ko anang membro, mo ko anang grupuha, pero sila lang sa. You are part of that group. Hallelujah. Ang tuyo sa Diyos nga bansuhon ka. Kasabot mo manso? Bansayon ka, tudluan ka. Aron pag-abot sa panahon igsuon sa nang magbansay ka na, ikaw na pod ang makabaton og mga tao under kanimo. Kini ang inumdumi pag-ayo. Ang blessing sa Ginoo mo flow sa leader. Nag-train siya mga tao na magdawat pug panalangin tungod sa ilang pagpasakop. And the time will come, the chains of blessing igsuon. Mabot ang panahon nga mutubo na sab sila. May mga tao na pud nga ibutang kanila ang panalangin sa Ginoo dili gayud mabugto. Oh,
Dili sa tanang panahon sweet ang church. Dili ang church igsuon is high in the spirit at all times. Magpakita o commotion tungod kay gitudluan ta sa Dios how to stand strong in the midst of trouble. Pag-abot sa panahon, kini na kasi natin ang dagkong pagsulay, unya makapasar, mga maayo ning leader. Palagpakan natong Ginoo. Isa nga ngayon, pag kung apil, sila lang hindi asamo kaya nasa nila. Apil na sa kagubot. Di ba makahimog yung kagkuhag, imong potion. Hello? Ano bitang na ipanlabay ng kindis, di ko mo apil, maigo niya ko. Ano uli siya, huwag giusap. Ang upahan, kung ano na bukol man ka, pagkuha ng skindi ganina, naigo ko sa siko. Ay, sana masikan ba? Kisa may nasikan sa pagpangalagad na Ginoo ba? Sahay, masikan ka, wapya na tuyo alam-alam na nasikan ka, imo na lang pagsuntukon. Di ang mahita mo, magsinumbagay na lang mo. Nganong gisumbag ko mo, ikay unang nanumbag, imo akong gisiko, wala ko tuyo Adili! Ayan, nahinayang nagkasuko. Nagkinulatahay, mura na itong bailihan nga akong giapilan. Suod mi sa eskwelahan. Ang division sa eskwelahan, duha ka buok ikuha. Di na ako naka-involve kay nag-ulan man. Alam na nang sayaw dito, kiat ang naon. Mag-inigat o taman. Karoon kay kining ang makaunang kuha, na ada gusto mo kuha sa isa kadalaga. Init-init na. Hindi mo lang itong, sabot di grupo-grupo ka na. Piki, unhi kaya gusto mo. Piki una ako yan, siguro na ko. Kapatid ko sa grupo po, mga bugoy po. Bantay-bantay kay murang na ay. Ana, grupo na. Sige, hapong tugtog. Unya ang kanting, naigi, kwintas na labas. Kaya mga mga premiers, makadaog sa bulak-bulak. Karilit ang kabalong sa bilihan ay. Taon-taon, Ikson, nanay ni Paka. Pak! Tagtanaw pa na ako, akong grupo. Ana, ano ba, nagkatang-atang na po, gusto maigo, kaya po makasuntog ba? Abi niya mga Ikson, isa na primero, nagsinumbagay. Nagtulo ka grupo ang sinumbagay sa sulod. Kaming mga dalaga, kinagkatay, misbumbong sa eskwelahan. Kaya alam-alam, di ka mukatkat, manalukop naman ang sulod ng sinumbagay. Yung maigo ka, oy, ang kanting nahuot na nito sa daplin. Nagsige na nagreklamo. What yun? Nagsige yun. Pero kabuti ba, apli puntahan. Apli kay isa na ng puntahan. Apli puntahan kang malipata. Pagtanaw po sa mga kauban dito nga nakasuntok na, tanaw na nang gawas namin, hingugod po. Wala may bawi, kinsay nagsugod. Wala may bawi, kinsay pangitaan sa kasamok. Usahin na itong kinabuhi. Uban, gusto lang po muapil. Muapil, bisa po ilabot. Ganahan po makasuntok po. Dugay na akong kinamubawa ka ko ano. May at least rin atong testingan kung helikon pa ba. Hello? Sa church, iksuon, ay panahon uro ako sa akin. Diba? Mag-inilugan. Pamilya. Sa kiyawayan, nag-ilog ras manika, gawa na pikas tiin. Na pikas kamot. Saan mo na ang nagsunod? It's the same with the church. But remember this, we have a goal. Natay goal. Nga atong kinabuhi, makapaymayak sa Diyos. Ug ang trabaho diri sa yuta atong mapadayon. Nga dunay mga kalag nga makadumdum sa dalan nga atong gisubay. Amen? That is the purpose. Hallelujah! Amen! Praise be the name of the Lord. Hindi ka pwede magsigit-tutok sa itong kagalingon lang. Ikaw lang, or ako lang. Kinanagtanaw na ito ang kinatibukan. O kung doon naman galing mga panahon sa commotion, igsoon, just pray kung dili kang galing ka-appeal na problema, ampo sa Ginoo. O kung ikaw ang galing ang naigo ni Ana, ang pinaka-the best, buhatong muduol ta sa Diyos. Wala na natin ka. Dangop sa Ginoo. Trust God. Naa siya yung nindot ng plano. Sometimes, dili mo kita magkadimao. Hindi mo ta mga expert. But God knows everything. He knows what to do. Kapag siya kung saan pag-solve ang problema, it's so we will just trust our God. Nining kabuntagon, unsay imong status sa imong pagpangalagid sa Ginoo. Andam ka ba nga dunay tao nga tan-aw
tanaw nimo mo'y maguyod nimo. Kung gusto ka makasinati sa panalangin sa Dios, set yourself under authority. Hello? Na ako'y katarungan sa una, musunod ko sa Ginoo pero dili sa tao. That's wrong. Ang tao nga dili kabalo, mapasakop ang tao, dili jud mosaksi. Problema gid na siya. So tian ta mo, karon og sa umalabot na ato'y paabuton. Huwag maabot ang panahon, mubalik rin hapon as pagpasakop. I learned it, I experienced it. Huwag ang panalangin sa Diyos. Pagpasakop mo, pagpatudlo mo. Be willing to learn. Pangutanan mo sa buhaton. Okay? Pangayo og idea. Tanawa ko ba na nagpalampuson sa ilang sikreto. And then when I read more of the people that succeed, when ako nakita and saw that submission is very important, I pray to God, teach me to submit. Teach me to obey. Tagay kong Espiritu Ginoo nga matudluan. Tagay kong Espiritu nga maminaw. Tagay kong Espiritu nga makapiling sa tamaan. Tungod kay I want to be blessed. Do you want to be blessed? Ang ginapantanan sa pagpanitan. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. It's always an issue sa atong kinabuhi. Kining submission. Matod pa sa usa sa ato ang leader. Pastora, how about if gamito ni as manipulation? And in the Lord, there is no manipulation. Kung ang leader mag-manipulate, he will be corrected. I-correct ra gihapon as Ginoo. Hello? Always remember that your leader. Ayaw, pagsigitan ang imong leader, di ka maluwali akong leader, di gani ka dundog asa ang bersikulo, di gani ka balo. Pray for your leader. Hallelujah. Gibutang na diha sa Dios. Ay doon na magamit na siya sa Ginoo alang kanimo. We want to be blessed. Gusto natong mag-enjoy panalangin sa Diyos. This is the time. Pray na kasi mong gilingkuran. Set me, Lord, under authority. Teach me, Lord, how to obey. Teach me, Lord, how to submit. Give me the spirit, Father, of submission. Let your word be the final authority for my life. Ang pulong sa Ginoo. Even, himuon ang pulong sa Diyos nga mo final authority sa imong kinabuhi. We cannot argue igsuon dili ta mahuman hangtod nga walay word of God nga mo imo justify sa atong gihimo. Hallelujah. Magsige na lang tag lani, sige tag irgo, sige tag argue igsuon, sige tag kuan kung kinsa gyud tama kinsay mali. Then let's go to the authority of the word of God. What is the word of God saying? So mag-isod this pulong sa Ginoo. Hallelujah. Blessed be your name, God. Oh, Jesus. Hallelujah. Samtang nagapimo ka sa mga mata. Pagkiksuti ang Diyos dahil sa gibarugan ka. Ang sa estado sa kinabuhi karon ng mga orasan. To whom you are submitting to. Sabag naman hindi mo ginasubmit yung kapalingan. Are you submitting yourself to the world? Are you submitting yourself to your own flesh? Are you submitting to your pride? Or if you want to be blessed, of course, get out from that area. Set yourself under the authority of God. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Sa atong simbahan ng Diyos before ko mag-aampo itso. Blessed be your name. Sa atong kinabuhi, importante kaayo ng ibuta. Gikinahanglan. Sa atong kinabuhi, magkinaunsa man atong dagat. Sa Ginoo ra kaabot ta mo dayon pa. Glory to your name, O God.
kauban nimo ang Dios. Hallelujah. Ang Dios padayon gusto magpasinatong panalangin sa matag sa kinabuhi. Out from His authority, out from His will be a pitfall for everyone. But under His coverings, setting yourself under authority will bring a blessing, will attract blessings for your life. Hallelujah. Blessed be your name. Nini nga kabuntagon, igsoon. We will submit ourselves to the Lord in prayer. Ug imong gikinahanglan sa imong kinabuhi. Hallelujah. Nga sa makausapang, ipahimutang ang imong kaugalingon, ilang sa pagkamahalan sa Diyos. Then pray this prayer. I want to be with you, Lord. I want to be blessed, oh God. Lord, I pray, teach me to submit to the authority of your word. Teach me to obey the leaders, Lord, that you place before me, oh God. Lord, I pray that, Lord, ikaw mag-bless, Ginoo, sa leader imong gibutang, ibabaw ka nako. Ug sa imo nini nga pamaagi, o Dios, ang panalangin imong giplano sa kong kinabuhi, dili gayud mababagan. I pray, Father, for your people, Lord. Salamat, Ginoo, nga padayon ka, Ginoo, magatudlo. Ang Lord, nini nga kabuntagon, Ginoo. We will submit to you. We will humble down, O God. For your word said, Lord God, humble yourself to the Lord, and He will lift you up. Blessed be your name, O God. Bless this church, Father. Bless the people, Lord God, na nasa panimalay. Himo ang Ginoo ang pulong ang gisgutan kan magapanalangin sa tagsa-tagsa kang kinabuhi. Nga di na mo nasabtan, Ginoo, nga kung mugabos dahil kami, ilalong sa imong pagkamanan, may mo kami, Ginoong Diyos, nga alaot. Lord, hindi nga kabuntagon, teach us to obey. Teach us to submit. Teach us to set ourselves under authority. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, amen. Amen. Atong palakpakan ng Diyos. Hallelujah.